Giun sa, how can the psalmist say that God is good? Nganong nakaingon kining salmista nga maayo ang Ginoo? O ikaw makigsunin kitang tanan, how can we say that God is good? Kumusta ka igsuon sa imong kinabuhi? Makaingon ba ka sa imong kinabuhi karon nga ang Ginoo maayo? Sa asa nga bangin sa imong kinabuhi mga igsuon nga ikaw makaingon, God is good. Ang sunod nga bersikulo niini makaigsuonan nagpahinumdom kanato nga gisaysay sa atong magsusulti nga sa dihang na experiencehan nato ang kamaayo sa Ginoo. When we experience God's goodness, we are called, gitawag ta mga igsuon nga atong isaysay kini sa uban, atong i-share sa uban tao. Apan ang pangutana mao, kung saon nato kini pagsaysay, how can we proclaim it kung wala nato gi-recognize ang kamaayo sa Ginoo sa aton?